Home na guys. Ang tinuod guys, gikan pa ko sa kamang floor, gahatod ko og isda. Uy, Ginoo, nabasa naman akong lanot. Laom nang suba guys nga ako ang gitikangan. Nang shortcut na laman ko kay kung di ko mag shortcut ani ara namang layuan. Hello guys. Pagkakaroon guys, di ta kalaag kay dagko man kayo ang dagat. So nira ta mismo sa ato ang panimalay. Kagabi guys, wa man mi managat. Daghan gyud na nawag nako guys o naaba ko noy isda. Gikayon ko na guys, wa mi managat ka wa joy pa o bisan asa ron way nanagat gumikan kay ang mga mananagat nabilar pod, na busy sa ato ang ipasiog da nga kalihukan sa pagpamutar kaghapon adlaw. So wa joy isda, galiso na tanig suwa. Mag-mountaineer lamang sa taog ka ng manok. Pwede og manok sa tangkaw or manok dito sa merkado or luto na badaan. Manay ginyo mag-mountaineer lang sa tagmanok, di sa lamang tag-isda kay pa man makuha. Basta na bang ang lawa guys, makakuha na taog isda. Panagat na si Mr. Hinuon, di man ko maglisod og surig isda kay pag dunggo jud sa among pambot na naman ng mga labasira diha manabo. So dili lisod para nako. Kung ganahan po mo manabo at wala mo dito sa daplan sa suba, di na ko magpasalig anang saad-saad guys kay daghan kaadjong ni saad unja og di matuman mangluod. Mo na nga kung gusto mo og isda adto jud mo dapit sa merkado. Pag atang na mo dito guys kay asa mo mangambit sa labasiro ba or sa pure mananagat kay paambiton pod mo. Dagko na pod ang dagat guys sa atong makita. Muna mo ang Pinoyanan guys. Hadlo ka po digmahog ta ani ay. Sa ganahan maligo oh, dako kay mig swimming pool. Na bantay tani kung ligat kung tiil. Dili na ko magbuhat og swimming pool kay dako na mig swimming pool oh. Bitaw guys. Unsa po ibuhat og swimming pool wa man gani lugar are oh, puro man gani are. Galisod na man gani akong tanom ani guys. Ambot masabot nako guys, lugar tag dagat. Libre way bayad oh. Lugar kay tag Kalangoyan guys. Hapit
maano dag sakyanan aw likuranan. Atong kuhaon kay gibidjaan na namo ni ani guys, nibalhin namin dito sa luyo. Among gibidjaan ani kay niabot na ag dagat, lisod na kaadyo ni panahon justing habagat gani guys, low high tide ran ni dili ni habagat. Dili habagat. So dako ng dagat oh. Napuno na ni ako ang balay og mga tanom-tanom guys kay wa may kabutangan. Isangat na ganin is ibabaw. Kay di ani kuan man ani mo abot man ang dagat o mo bukad. Mo nang galisod jud ta ani kabutangan og mga buwak. Pinobre lang bay. Pinobre ra guys ang amo ang pamudyo. Muna akong ulitang guwapo. Guwapo pure buja guway lain hoy tapad oh. Hoy panapo diha. Panapo. Ay, dako na mga tubig. Pagkakaroon guys, nidunggo na sila si Bert, di ka namukot ni. Gikan ni sila sa Dimiao guys. Kasagaran ko sa mananagat na mo sa Valencia guys. Adto naman managat sa sikbit nga lungsod. Kay wa ko na isda ning Valencia. Nahurot-hurot na. Gabi namukot sila guys, diha puy gamay. Inja ambot lang kakaron. Atong subayan guys, ug naaba sila karoy isda. Atong lantawon. Jamo isda? Ha? Mga juga ni kanay tunga. Wa ang magkana jamo. Tangtangonon Lex. Agitang tangtang na daan. Apalagi sa kape deh. Kung ayo dieg balde an. Pakai gamay nga balde, basta kay balde. Mga katambak. Baho-baho. Babakan.
Ato na idugang guys sa kuan. So may isda gabi tumpunan ani. Unsay Iwag-iwag na kayo makita ng atong pagkagwapo. Wapo mumidong yung tanan. Imo pads. Katambak. Oh, may katambakan. Katambak. Pa ko sa kamam floor, gahatod ko og isda. Uy, Gino, nabasa naman ni akong lanot. Laom nang suwa guys nga ako ang gitikangan. Nang shortcut na laman ko kay kung di ko mag shortcut ani ara namang layuan. Doon na sila bisita guys nga usa ka madre. Dili ko numukaon og karni kay idaran na isda laman ko og utan mo ay pagakanon guys mo na ni order si Ma'am Flor na ko og isda para sa ilang gis nga madre mo na nga tiawa pud nga guys gikan didto
Tabok ko adto guys. Layo pa ba yan na ila Ma'am Amy? Gilabyan lang nako ang kong labastero guys. Kay kinahanglanon man ang isda nila. Swerte po guys kay di apoy gamay ang isda ko ni Bert. Mauna nga nakahatod ko karong adlaw.